Hello mga kapisngi! Good morning diha na nga side. Nanapag ko check ka ba kay kani nga video is katuning April 18. Kanang nami sa gwada ani nga time. So ang gusto na ko ma-try ni Mama Pod is masakay og MRT. Kay katumang pag-abot na mong April 17 is gabi naman minabot no. So wala mi nakay. Nag-grab na lang mi pato sa accommodation. So mautuno na nami sa gwada nang malit na mig ticket anang ituluan ako si mama unsa akong pag sa access sa pag enter sa station and then pagsakayanan lipay kay ko kay duha namin nakasakay na po kay MRT guys kaligayahan ng mga taga Bukid guys. So mao to nagbaba mi sa station sa Cubao human palaga baba mi sa hagdanan nagbook mi grab kay paadto mi og Art and Island. Kaya wala may katuod guys. So, padulong na may Art and Island. Wala naman day siya. Pero nag-grab lang kay wala may katuod. So, pagkato na mo dito, 850 pesos ang entrance guys. So, expensive. Pero worth it siya guys. Hindi siya tanto. Naka 3 hours man dito para masulit yun na mo ang paglipot-lipot sa Art and Island. No? So, nanami sa ticketing booth. Nakita ko promo pero wala ko ka-avail guys. Kay pag birthday ni mo, April 17 man tong birthday, hindi na ko siya ma-avail. So, saan dyan ako kaya ang April 18, ang birthday promo na is 4 plus 1 ya. Tulo lang man mi. So, ngita pa mi sa gilid-gilid kaya basi na ay nag-solo race or broken dito para, hey, tara sabay ta para na ay discount. Pero wala man guys. And then, kani siya nga time is weekdays ni. So, given nga wala kay tao dili siya crowded pero nay nag-field trip mga balik tulog ka bus mo ra gihapon kwentahan no daghan gyapon siya pero dili kayo jud siya crowded jud ato nga time. And then pagsulod na mo kay na-amaze ang mga taga Bukid guys. Wow, lindot jud siya kaayo guys. Maka worth it jud kayang 850. And then dapat nagmedyas mo. Kay kung wala mo medyas, palit mo malinawon kay required man jud siya magmedyas sa sulod. Nakan kay siya mga corner dito guys nga lindot kay for picture lindot siya for family, friends kanang nanguyab pa ka o kanang bulaganan nimo or broken ka pwede kaayo dito guys. Pero ay mo say dagan kay slippery jud kayong floor pero di man pud mo worry kay taga station man kinaamay magbantay god pwede sila magpicture sa imo ana pwede magsugon nga picture maybe ana gud siya kay slide kay siya giging ko slippery no slide kanang magano lang sila nga mga bawal madagan ana god ay hangak naman ko oy. So mauna siya guys sa tuyok na mo dito naka 3 hours yun mi wala may kabantay nga pagawas na mo is 1 PM na guys. Grabe ka gutom pero dili ka ma-worry kung gugutomon ka kay paggawas nimo sa exit nila na may Korean resto dito pwede mo mga on dito kung gutom na mo kaayo or feeling ninyo mag Korean na food guys. Naa dito sa gawas lang jud siya. And mo to my experience guys nalingaw jud mi kaayo no kauban akong family dito akong mama ug friends kami dito. Dagan kong mga pictures akong phone more on pictures lang jud sa akong mama ana no kay gila agod syempre o diba wow sweet kay may pakis-kis pa pero pag-abot sa Davao away na dayto o diba na mga ani nga scene nindot kay sa pang-uyab no ay sana all na uyab ano siya guys imot-imot lang mo and then kani siya shadow ni siya dari sayaw-sayaw mo ni last part sila dito sa Art and Island guys. So mo lang na akong story guys. Thank you sa pagtanaw guys. I hope na mo tanaw pa mo sa sunod na akong video. Thank you guys. Momo chup chup.